Hikay ba ka no? Asistan na si Tiburcio wa ga hikay magamang football sa mata doon sungot ka di mo tunong tusugon ba? Tiburcio! Lingaw balay. Ano ba kasi buwang na to ko siguro to. Aja na may gadigamo naman na siya. Lucio! Oh, gusto mong buwang ba? Lingaw na. Abre, matahan. Oh, dito. Cing, tawag ko sa wala cing mga karon puntak ko mga panggubo yang ikut ke nalapuka karon buang ka ichi juga buang karon Lucio ada minat to mako dengan buang karon Lucio okay ka naman sama si banha-banha nagibot ang luso. Bisa am gagawin dyan na bundak hinong ko sama bungol ka tawagon buang ka di ka maminaw. Ano gibuhat ang luso boss? Nung sari ka boss? Nung sapot pagito ka? No, dito Bisa ka? Patay boss niya doon boss. Doon tawag boss kay nanglaba ko hilog sa bay boss. Danap ng rason balik-balik. Sila Laba ba, nga. boss? Single laba. Tama lang siya mo gatubod kay single pang laba. Sari ka doon boss. Sod mo ganya. Kung sabi ko boss? Mapakita na mo istorya mo sod buka. Sari boss. Kasi ato de boss. Masa kung ikadalit ni mo boss? Nga humana ka lagi daw. Tiwa lagi boss kay Awar na mong kalaki. sakit na boss ha, sakit na ka to boss. Malay boss yan hilo ta kanang tanan gihonggi tanang saguan gihiluan. Nga agpan mo binalit gapon labawa na. Panos na boss, wala to ikadalit mo lain boss. Let's say to karon. Ayaw boss, sakit na ka to boss. Nga napakay ka dalit paano ko dia. Nay, hoon boss. Ya, Asa kuha. Sakit ako, katulong na boss ha. Wah, Sige. pambuang. Aduh, pambuang ka magpasulo-sulo pa ka ng buang ka na. Di ka magtalo trabaho na, putbulong na. 2 hours later. Tiburcio! Dugayan na mga ka sa mga ka. May trabaho lain mo dia ka. Langay mo ka. Oh, dara boss. Kau daghan boss para kondisyon. Dara boss. Kamatay ka, napay pandi pagkaugtaw. Sama may lain jud boss. Pasensya jud boss. Wala na pay tinahan mo dito. Kaya mo boss, sarado la perleta boss, gitulis ko to boss. Kamatay po na yung panay, kabuno mo ng giro. Adik ka na ni boss? Huwag pantulog ito, kape na naman. Yes boss. Segular boss. Na may kape puti, na may kape ito. Pinaging, nabay kape nga, gatas, kasi ba ito, bata? Sige. Tilawan to gamay begay, usay namin aning panaw, pilit-pilit pa doon sa panan eh. Huh? Umuk ko yan? Ito yun. Ayun, oh, yan pa dyan ang giro. Kung naluwa siya ero, pagkag ero ni kayo, okay ba ito bursyo ni? Hindi, hinungdan nila ito bursyo, mas mo pagtimplag kape. Lana mo tayo inis dan ang tirmos, wak doon gihapon, ngalangay-langay doon gihapon. Wajay tarong trabaho ng tanga na. Di bursyo! Pagdali diha, langay-langay, magtimplag kape naman na! Dara Sir Tom, Sir Tommy. Dara Sir Tommy. Kaya ba ito kape boss? Juwa sa junong na daan boss. Sus, boss. daghang Boss. taw-taw na ho kini na taw na nga wajay hinunan sa buon di. Sorry, Sugog kape, Diyos gida? Yes Sir Tommy. Batek tabang na kay ho di bubo na naong mo. Tapi si Sir. Tarong! Lagi! Tampis kayo na! Ilawe!
Tabangan man buang ka. Ampay ni buang ka suguon way klaro. Isugod kape Diyos sino ida. Wa jud kay hinungdan buang ka, lakaw-lakaw pagkawagi tanang magstorya nimo. Hay makaran. Si Sir Tommy makabas ko na pohon. Tanawan ni Jo. Pantay na to hana to.